Okay, okay. Next item ta ha. Toothbrush. Oo. Toothbrush na sign of usage. Gamit ganina pero kaisa ra gigamit ganina. Oo, PM. Ikaw na ko ha. I-chat lang ko ha. Order na diretso. Free shipping ni. Toothbrush ha. Oo. O ayun na sigmahin dira. I-PM ko diretso. I-chat ko diretso. O sige pa sa imo na ni toothbrush ha. Oo. Ang code ani toothbrush gigamit kaisa. Toothbrush gigamit kaisa. O next item ta. O basket, Dyson of uses, dailiki gamay ha. O 30 na lang ni. PM na ko diretso, screenshot ha. Mora na isyo. Okay, next Next item ta, bana. O kasi mo palit og bana diya. Ang issue kay tapulan. Gusto ko lang kay bujirjir ja tapulan. Unsa man? Okay, sige, bahin ha, free shipping na. Unsa man ka? Unsa man ka din nag-live ko? Unsa na po ka din sa Unsa mo pamaligya? nag-live ka ni ba? Item. Ulo ginuog ko. Sige ko di malas ba ikaw naa ka diri kay mina ko madakpan nimo. Nay mo palit ana? Puro sartan ginamit. Ang si kanhan gani no. Ginuog. Ako diri sina ka adto diri magdimalas ko naa ka. Ay, ani na lang. Para dili ka magimalas, adto ko dito kay kuan kay Mrs. Wang. Asa to nagpuyo sa manggahan Oo, dali. karon sa manggahan gud katong manguhula ba. Kasi maswerte ka ato. Nya naka-try dito ato. Oo, nakatry na kuy kapilan na. Nya no una successful biya ka mo. Oo. Oo. Try ka na ko dito. Try adto dito. Magkabalo siya managda sa picture. Gani no, kabalo gani no, adto oy kali dito. Ay, sige. Daghan kinay balaan to. Ilis lang ko. Sige pagkakis. Oo. Nay bayan. Naalangan asa makitag libre ron. Sige, dala na lang ko kuweta. Dapat lang. Nung usa man ka diri. Palit ka kay team. Kay toothbrush o. Dili ko eh. Bukay na. Dili ko na, bahog na. So dato ra ka diri para pagna nito. Okay, naluoy na kunin mo ba? Grabe yan, malas-malas mo. Sige na lang kadakpan. Sige. Ano sa naman yung tao? Sige, salamat po. Ato na ako dito maligo lang ko. Bilis ko ang sinili. Oh, sige, bye. Dong kanang naghanti kag mga kwarta dong ha basta Ayo. bisita. Sige sulod balik lang unya ha pag kuan gusto kag kwarta ha sige pasin na dong. O sulod nang. Unsay ato? Kanang ma'am, ikaw si Miss Wang? Si Miss Wang. Ha? Dili mo ko sardinas dai. Mrs. Wang. Ay, Mrs. Wang, ikaw akong gipangita. Unsay ato dai? Wang isin lang. Gusto niyo ko dugay na kita gipangita kay gusto ko magpatambal lagi. O gusto na ko mahabalan akong picture. Ay, unsa man dai imuhang sakit dai? Actually, wala akong sakit. Patagna ka. Gusto na ko ipatagna akong mga may tabo sa kuha kay di malas din sa mga niaging simana, di malas di akong naitabo sa kuha. Sige lang ko kadakpan. Alangan ka nang naunga pod uy madakpan pod siguro na uy kung ako pulis wala pa kay gibuhat dakpon ang taka uy. Ayo po pag Achay lang. andam ko mo bayad kung pili yung gusto pa ngayon Miss Wang. Mrs. Wang. Oo. Andam kung dako ang bayad kung mahibalan ng din mo ang mahitabo sa kuha. O sige. Gusto maka ka magpahula. Oo, O, bayad sa daan, bayad sa kay para may balaan din ako imong picture. Kay dili man ta magbase kung unsa jud ang imong picture sa kwarta man ta magbase. Mag-down day Miss Oh, Wang. mag-down dayon. O kana. O. 20. O sige. Grabe ko ka eh. Wala Wala di mo palad ay. Ako tagnaw ni mong palad. magtindog ra ta. O lingkod kay na magic chair dira o ana. Lingkod dira ana. Tagnaon ako kung unsa ang nasi mong palad ha. Wala ka na. Gusto ka makabalo? Sama. Bayad, another bayad. Magbayad na po. O bayad sa para matagnaan dyan ako kung unsa ang imuhang future. O kana katina na siya. Naku nakitaan. Asa man? Dako kaayo. Asa man? Swerte kay ka. Hala, salamat Lord. Swerte ka makakita kag lalaki nga mohigugma kanimo. Salamat. Kana nga lalaki. Pareha ni mugnaw. Ha? Ayaw ka tingala. Kay mo abot ra na kanimo. Musulod sa inyong balay og kalit. Kawata na siya. Pero dira inyo magsugod ang inyong love story. Diba? Perfect. Oh. Salamat. Napakoy pangutan na lang. Usa pa'y pangutana. Sa negosyo, swerte ko. Bayad. Ha? Para may balan ako bayad. Bayad. Mas gwapo kung mabayad ka daan. Sige, mabayad ko. Ha? Ay, kani oo sa negosyo. Dapat dako jud imong ibayad kay pag dako kag ibayad, mailahan din ako ang negosyo kung unsa nimong negosyo.
Piyong, piyong. Piyong sa, piyong. Piyong? Piyong, piyong. I-feel. I-feel. Oh! Oh! Ah. Ah. Mata. Mata. Nakita na ko bilong ka sa year of the fire. It means, swerte ka year of the fire, it means you are in the fourth quadrical, it's just Kemru Prakatak. Hala. Sa zodiac sign na siya, swerte na siya. Kasi pasabutan naman. Year of the fire, in line ka sa lighter of foil. Perfect! Perfect ka! Asa ko inegosyo? So magnegosyo ka og Sa bangos! Magsugba kag bangos. kanya mo din nang. Oh, ayaw lang tong isa kay madakpan ta ato. Suko Rode. Ayaw to. Ayaw to, ha? Ayaw to. Gwapo to siya nga negosyo, year of the fire. Oo. Basta in line ka sa lighter og sa foil, perfect na siya. Gamitan na siya wang isin. Ah. So unsaon ako pag negosyoan na eh? Online ba nako? Mas gwapo i-online nimo. Nakita na ko i-online nimo. Di ko madapan? Basta di lang kamo ingog PM is the key. Ha? Ayaw lang pag ingog PM is the key. Dili na ko anak, nilakpan ako anak. Oo. Laban lang ka, ha? Oo. Basta karon nga year, ug next year mo boom ka sa imong negosyo. Ha? Salid lang sa imong sarili, ha? Salamat, Unsa pa? salamat. Unsa pa yung pangutana? Kanang mabuntis ba ko karong Oh, tuiga? oh. Bayad. Ha? Para bala na to, bayad. Magbayad? Bayad ayon. Ana man jud na. Para Gusto ko kabalo- matubag na buntis. Tanaw na to kung mabuntis baka karon tuiga. Okay na na chok sa tama na siya. Okay na. Ah, sige. Sige. Alam Mupiyong ko. Oh, piyong. Scam dulu lang niya. Oh! Nakita na ko. Ang bata! No, ayo pag una-una. Wala pa kay bata. Kay karon tuiga di ka mabuntis. Ngano man, di ko mabuntis. Walay mo tira nimo. Ngano man. Sus, kung ako lalaki, tirahon ko na, di jud ko. Bahala gyud ka dong. Okay, ising tindog na. Kay proceed ta sa baraha. Baraha na po'y mutag na sa imuha. Kay kaning baraha, mao jud ni akong ginagamit. Bantog ako mga kliyente. Successful in life. Matagnaan jud na. Yes, guniti ang baraha. Guniti. Kurog. Okay, ising. Tama na, ising. Oo. Ano sa inyong pangutan? Ang akong pangutan na Mrs. Wang, maartista ba ko? Ah! Basta man, artista ko. Bayad. Magbayad? Bayad. Na nakutagnan na. Nabasahan na ako na ganina. Bayad. Ano, pinanambi na na. Pinanachok sa ako na. Okay na to. Okay, papili unta ka sa baraha. Okay, ha? Salamat. Imuha na. Op, ayaw sa kwa ah. Ah, Kuhag kwarta. kinsa man ni? Kuhag kwarta. Kani matagnaan jud na ako siya. Kung maartista ba ka, ibutang dira. Sa una. Ibutang po na ako. Oo. Kuha imong baraha. Kuha. Ay, napalit. Yan ka. Kung sabi nakadako mo dira. Queen. Queen. King ako o daog ko ako na ni siya. O di Ano ba? daog man ka? Oh, King, dako kamunggay. Ay, first trade day to. Oh, first dito Wala siya. ko Pumunta siya sugod. Naman na siya kuan good. Naman na yung ginatawag nga intro. Sige, tubagan ako sa akong Oh, pangutan. tubagon ta ka. Ha! Tanawa, kita ka na. Kita ko. Kita ka. Kita ko. Tanawag maayo, kita ka. Mga artista ka. Ay, ba King? Perfect, King. King. Tama ka, Ay, King. King. Perfect, mga artista ka. Artista ko. Waon ka sa dako nga palabas. Ay, salamat! Sa TV. Salamat, Lord! Sa Soko. Ha? Sa Soko. Sa suko? Ikaw ang suspect. Ha? Ikaw ang Ay, suspect. okay ra, mas artista diba? na ako. Oh, Salamat. perfect, mga artista ka. Salamat ko. Ay, tinuod Oh, yun diba? yung tanan ba? Tinuod ng tanan. Wala pa'y nangatik sa ako. Wala pa'y atik sa kong hula. Tanan na tinuod. Mangutanap ako. Unsa pa. Kanang kanang... Kay namon ko yung mga alaga sa balay, good, mga hayop, mga pet. So, mabuhi ba ka to sila tanan ug dugay? Bayad. Para may balaan dyan ako ang mga hula. Bayad. Walang, Mrs. Wang, wala naman ko'y kwarta dili. Way problema. Ay, salamat. Way problema. Kanang kwintas nimo. Okay na na. Go. Kani? O ka na. Kana kagwapo kaayo. Kani, Jod? Oo. Kuyawan niya mag-ilok, ma'am. Uy, na yung mga tiil sa Sige, ukok. pasagdain lang na. Pasagdain lang. Nara.
O kani. Padala pa ba na sa akong bana? Okay na siya, wa ko'y labot. Oo. Ano nga mong bana nga I love you? Sige, Ha? tubagan na akong pangutana, ma'am. Okay. Ako'y bahala. Oo. Takani. Oo. Takani. Kita ko Oh! Ay! Oh. Ay! King! King na pod. King! King mo! Pasabot kasi pasabot. Sabot ana. Oo. Nakaisda. Na ako'y mga alaga nga isda. Perfect! Oo. Perfect dear. Kaya na kay mga isda nga alaga. Gwapo ana. Oo. Basta imo lang ako sa imuha. Ayaw pag-alaga og isda Ano? kung wa kay aquarium. Hala, bantugar namatay akong mga isda. Oh, pag-iingnan ta ka. Sus, kaya nga dyan mo uy. Uy! Usa pa? Napo ko'y gusto last na dyan ako. Usa pa? Usa, sige, pangutana. Kanang usay mapangalan sa akong may lailang nga lalaki sunod. Oh! Nalako ana, natagnan ako. Pili. Pili sa. Kani. Op, ayo tanawa. Ay, Ayo sa tanawa. Bayad. Bayad pa. wala namang Kani mong kani kay gwapo ni siya murag bagay kani sa ko kani mong gisuot kani. pwede kanisa, ma'am. Kanina lang sa kay bagay-bagay po ni kinang maninda mang buto po sa pagka Tuesday. Sige, okay na ni siya. Sige, salamat. Okay na. Sige na, usa na pangalan sa laki. Kita ka na. Ah! Kita ko! Atik. Oo! Kita ka. Kita kay ko! Oh, Queen. Usay Oo. pangalan. Dominador. Dominador Bordado. Sige, okay na na. Si Okay na ni siya, oh, di ba si Dominador magkita mo sa Asan yung magkita? magkita mo sa ilalom sa Diversion Road. Hala! Oh. Asa na punta tanaw ni mo diri? Basta ipagbuot ako may mga hula. Sige. Kukuan man ka. Sige, okay na to, ha? Oo. Next, usa pa. Wala ko ko'y pangutana ka. Usa pa, sige. Tagnaon ko na tanan, nagkabala ka ko bahala na. Saksakon pa ni. Oo, saksaka. Ana, ikaw saksak. Pili. Matirahan ba ko karong gabi una? Ha? Matirahan ba ko karong gabi? Matirahan ko. Tapos pili. Kani. Pili, tarawa. Oh, Oh. bayad. Kana sa nina na. Okay na sa nina. Bayad. Kana, oh, bayad. Kana, okay na na. Kana. Kani, okay Okay ra na na. siya. Okay na na. Wala na dagang pangutan na okay na siya. Kay bagay kini sa buwag kay murag. Barato ra ni siya. Okay, 250 ra ni akong baligyan. Okay. Matirahan ba ka karong Oo, gabi tirahan. una? Ah! Ay! Upat! Upat ka laki. Upat ka riding in tandem ang mutira sa imuha. Asa nga tira? Basta, Hala, unsa ra di? mabutang ka sa dyaryo. Oy, salamat. Best in tira! Salamat. Mabutang ka sa dyaryo sa page 4. Best in tira! Napokoy pangutana. Unsa pa? Pangutana last. Unsa last? Last na jud ni. O sa pa? Last ka ni last na jud. Sige, walay problema ako pa kaya na ako hulaan tanan. Pili lang. Gusto na magud ako bulagan akong bana. Magbulag ba mi? Ugba? Pili. Pili, isa. Pili. Kani. Ah! Kani. Ayaw sa tanawa. Gusto nimo makitaan. Oo. Gusto nimo mahibalan. Oo. Gusto nimo balaan kung magbulag ba mo sa imong bana. Oo. Bayad. Ha? Bayad. Bayad. Kanang bra okay na na. Kani gwapo ni. Kana okay bayad kani. O di ba perfect. Amazing. Way singaw. Oh. Magbulag mi? Oh! Ay! Kita ka. To. Oh, Nay hard. nay heart too. Oo. Mag-heart mo sa alas 2 pero bulagan ka niya. Ay, salamat! Salamat! Wala kang gusto. Salamat. Oo. Karong last na dyan ako pangutanan. Una na. O, talas na to. Okay na to Last siya. na akong pangutanan Isa pa? dyan. Ay, naku, pabayra ha. Oo. Ano ka nang gusto mong guna ko matawagan ba ko ni Willie katong sa Shopee? Ay! Pili, baraha. Isa. Pili. Duha ka kamot. Ana. Shake. Sing. Repeat after me. All things. All things Bright. bright And beautiful. and beautiful. Creature. Creature. Great. Great. And small. Small. All things. All things. Wise. Wise. And wonderful. Wonderful. The Lord God The Lord God made them all. made them all. Each little flower Each little flower that open. that open. Each little Each little bird that sing. sing. Tweet. Tweet, tweet, tweet. Ah! Nakita na ako. Pili sing. Ay! Ah? Isa. Oh,
Pili. Kani. Kani. Oh! Gusto ko daog may balaan, gusto ko may balaan mo. Daog ko. Oo, daog ka. Pero, naiswerte. Pero before that, bayad! Wala ko ibang bay. Bayad! Napa ko isa ka alaga dito last lagi to. Oh, kuha ka to na lang. Sige, dali ah. Bayad. Kasama ni mo gibutang. Oh, dili. Pagdali! Kanin balaan mo yung kuan. Ay, correct. Okay na siya. Kanina na. Natulog naman eh. Sige. Okay na ni siya, ha? Lang sa ka ha. Si pangalan ani? Si Juniper. O, Juniper, ha? Kuha sa ka, Juniper, ha? Okay, pare may balaan ang kuan sa imong amo. Tagnaon na nako. Yung pangutana ko matawagan ba ka ni Will? Oo. Ah! Alas! Nakoy alas! Nakay alas. Nakoy alas! Tawagan ka ni Will. Ay, salamat! Oo. Kung saan orasa para makapanukad ko. Mga alas 5 tawagan ka niya Oh, sige. sa OO Shopee. Ah! Oh, di ba? Perfect! Salamat kayo ha! Sige, uli na ko ha. Tawagan makakuwi alas 5. Alas 5 tawagan ka niya, ha? Salamat kay Mrs. Wong ha. Oh, amping ka, ha? Amping ka, ha? Sige, Mga na, ibang pasin na. muna na tanan ha. Oo, okay na to. Kina-perfect ka ni siya, ha? Oo, sige, Sige na, uli na, pasin na. Oo. Oh, ay, salamat. Ay, kailad na ko sa ising. Na si ising daw, akin ni mailad, ah. Uto-uto po ni siya. Dali ra kaayo. Oh, sis Wang. Wasa naman akong bahin. Ikaw manday na, Oo, oo. asa naman akong bahin din. Oo, si magbahin na ta karon ha kay kuan. Salamat sa imong kuan ha kay imo. Ikaw Di dyan. namin na kwarta ninyo. Ako pa dyan. Sila. Kasi magbahin na isa ta. Dali sige po na to. Lapag sa mo na ko nakuha tanan kay ising. Mm. Ha? Kana ha o. Kuha ko sa ihagod nga kwintas, Mm. kaniyang bag, Mm. sapa pa ko sa ihag duster nga. Mm. Sa tag 250 rin na o. Kani bra o. Kani o. Ay mo na na yung bra. Kani ako ano lang Okay, yun. bagay na sa imo kay murag dako po nang imo Oo, ba. gani, oo. Murag dako, murag extra large yun Tama, siya. ano? Tas naka 2.5 ko kay ising. Oo. O di ba dako kay kung kwarta ron. Oo. So imo na ha. Oh. Tas Kani. ay mo na ng gold din mo na na sige. siya. Kuha na ni. Oo. Pangigot sa irok. Oh, higot sa inyong iro kay murag naman jud mo iro didto. Oo, gani. Ha, imo hapod na ha. Oh, asa pa man. Oh. Kana lang siguro ako na ning kwarta kay wa makagibuhat no. Dili ang cash taga ipuguoy. Say cash nga okay na to sa imo ha. Kay wa makagibuhat, igo ra man ka nagsilip-silip dito sa likod. Sige lang, good. Niid ra man cash ilara ko. Okay ra, sige na, Ay, naman. o 20 ra ka pangkuan lang Duhagi. Korneto lang. Luwagi pa. Grabe po ning bayahanan ni. Diyos ko, tama na siya. Oh, Okay na okay siya. Okay na siya. Basig ka na, pwede pa na. Ay, tama na siya kay kuha man ni photocopy gusto ka. Sige, Tagaan tag photocopy Oh, padala na sige, ako sa inyong balay ha. Mm. Ako ang original. Oh. Salamat Unya, kayo. unsa may sound racket na to? Basta na ako'y bahala ng ising, ha? Sige. Kwartahan na to nagmaayok dato madanang. Daga na kwarta, uy. Kay kwarta. Mm. Di mailan sa nawong ba? Mugi ba? Kisay bati ako o siya. Si Ising. Na perfect ka. Tagaan pa dako next time ha. Oh, sige, God bye. bless you. Ingat ha. Bye. Pasi na chay. Pasi. Sige, bye. Salamat. Pasi.